Ito na naman ang ating part 3 para sa ating bubuyog challenge mga Kuya Goy. Punta naman tayo sa ating area mga Kuya Goy. Para sa ating bubuyog part 3 mga Kuya Goy. Shout out Mr. Dudes. Dudes of Borquatrongan. Sabi mga Kuya Goy. Going na ta sa tuwang area. Subo naman patiukan rin ah. Oh God! Wapo kayo mga paraning pako-pako mo no? Ay mo lang hakuan. Pwede ba tayo ito agi sa kingan dayo? Ano? Apa? Mana bukan? Aman. Asa deh be. Ate kalain nga tang sokdan gapon kumubo. Abog kayo deh be. Ako daw sa sindo. Sindo. Abog ka deh. Abog di kayo no? Makayar ko na pero di nataka video anak dool. At para na yun. Mga Kuya Goy, nanata sa tuwang area nara putiyukan. Medyo layo yun siya mga Kuya Goy. Taas Kuya Goy, murag challenging yung nga part nun mga Kuya Goy. Murag lisod-lisod na yun ikaw. Abog kayo. Kasi babaw. Para mga Kuya Goy oh. Kasi babaw. Ano? Kahoy? Tulo na yung dugos yan. Ayaw ako daan ay. Ay, budagan. Mga body na ito mga Kuya Goy. Andam na budagan. Part 3 mga Kuya Goy. Hindi mo tagsulo mga Kuya Goy. Tara. Kuya Goy. Hi. Welcome to Dagan Challenge. Welcome to Dagan Challenge. Exercise sa dagan. Exercise Dagan. Challenge na exercise. Tara, naging magsulo atong mga kauban nara. Atong mga kauban mga Kuya Goy, naging tag mga sulo tanan tara. Ito na mga Kuya Goy, ito na mga Kuya Goy ha. Ready na tayo sa ating part 3 challenge, bubuyog challenge mga Kuya Goy. Ito na mga Kuya Goy. Welcome sa ating panibagong challenge mga Kuya Goy ha. Tubong aso niyo. Isoy, patay ka na soy. Itong uga siguro ha. Timigaw ah. Mending asoy mo dong. Bagi huyop niyo ko. Huyop ko. Nindot ka. Wala pa huyop pa nila bi. Huyop. Hina. Ayun natin. Dito lang kasoy-soy natin. Para sayang asoy na, buhilo na. Tulak dong. Wala pa koy. Wala koy. Aso na ba? But wala tungod. Wala tungod, wala tungod. Wala ka tungod, bay. Layo kay aso, hangin bay. Atras siro. Na. Ikaw na. Wala, layo na kayo. Atras gamay.
Babab, kana. Kana. Oh, ara, ito na mga Kuya Goy ha. Soy, ang halinga mo, soy. Ito na, patay na. Parang kaling din, soy. Payupi lang na. Na, okay lang na amigo. Soy. Okay lang. Kaya mo ba? Tubangin ninyo, tubangin. Soy. Ay lang kung kaya siguro ka, Soy. Pahit sa ko, Soy. Soy. Pahit sa ilag luwaga kina tarong. Okay ra. Amara. Okay ra. Pugni lang ha. Oh, Kuya Goy ha. Igo go. Igo. Sige, sintro amigo. Okay ra na, okay ra. Kamu kamay. Kaya Okay ra. Tama na. Mga Kuya Goy. Part 3 natin, masyadong mahirap. Karam da soy. Sige aso. Sige. Sige lang. Wala na. Ikaw natin. Sige. Tagak ka na. Hinay na dong. Magtaga ka na ben. Wala, kana. Oh, anak. Ini ko dako sa aso goy. Disunod mga Kuya Goy. Tabantayin nyo ha, nagkahugap, punita din nyo ha. Diyan sulok. Okay na sulok boss. Okay ra, pugi lang nyo. Asulong boy. Uy, sundan yung pulis. Di, tumao. Dito na. Sinyas lang mo, mauna. Dito na. Lama, dari baik. Istilah. Wala na. Malibutan ko. Umibon. Ha? Pati daw yan. Magkaon na lang gudulay ng ito. Pakasong kaman rin. Na. Ang ating part 3 mga Kuya Goy para sa ating bubuyog challenge ha. Successful pa rin ha. Mga nice Kuya Goy oh. Nakakaon na taog dugos mga Kuya Goy ha. Nakakuha kaya pong tagdugos mga Kuya Goy ha. Successful kaya po na. Congratulations sa ating team mga Kuya Goy para sa ating part 3 bubuyog challenge mga Kuya Goy. Maraming salamat po sa inyong lahat ha. Balik. Ha? Ito? Atay nakauban na pakan na Kuya Goy. Burot 101 narapamaya Kuya Goy. Luyay. Pakan na Kuya, pakan. Ulit na Kuya Goy. Thank you for watching po mga Kuya Goy ha. Just subscribe sa aming official YouTube channel ang Kuya Goy 99 TV po. Maraming salamat po sa inyong lahat.